Grabing pagbaha na sinati kagahapon pa sa pipila ka mga barangay sa Mandaue City. Gumikan sa pagsuyla sa Butuanon River. Gikasurpresa kini sa mga lumulupyo kay di man unta kusog kayo ang awan nga miigo sa maong nga dakbayan ni atong higayuna. Ang report ni Nico Serino. Kuha kini sa kalit nga pagsaka sa level sa tubig sa Butuanon River kagahapon sa hapon. Dali ang pagtaas sa tubig, pagkusog sa bulog sa sapa ug pagsuyla niini nga misangpot sa pagbaha. Ni adtong higayuna, dili unta kaayo kusog ug daklitra ang pag-uwan sa Mandaue apan giingong sa bukid nga bahin ang kusog nga bundak. Usa sa labing apektado sa pagbaha ang 6.5 hectare relocation site sa barangay Paknaan. Pipila ka residente ang gihikling sa mga otoridad. Usa ka bata ang na-rescue human masamad sa tiil. Naghilak ang inahan kay ang kuan lagi kuno ang iyang anak murag wa na kuno dugo ang tiil kay tungod ba nga nasamad ba kuno tog bildo or nasamad ba to sa scene atong kuan ni tatabua. Kaganihang buntag kini ang eksena sa dapit. Nihubas na ang tubig apan nagbilin og baga kaayo nga lapok sa mga Pinoy-anan nga gikabisihan sa mga residente sa paghinlo. Sinoy Archie nga namuhi og nagnegosyo og mga isdang koy ug gapi naguol human bahai ug halos mahurot ang iyang mga isda. Nangahawan gyud ang iyang mga aquarium ug mga containers. Maayo na lang kay nasalbar ang iyang usa ka dako nga aquarium nga wala maunsa ug wala ramang lutaw ang mga dagko na kaayo nga koy. Naamo ko'y mga manok, ang manok kita akong giyon nagsalbar dahil ang isda kay nagsalik po ko nga di malapawan niya, mao lagi dako naman kayo. Ako lang sang gisiguro ang makuha kutob na sa mo ko pero wa na gid matabang dako basag dako lang damit mo. Amtay mahimo. Matod sa taga Zone Ahos, nakatabang ang riprap sa sapa. Apan usa sa labing nabahaan sama sa Zone Talong kay wala pa matapos ang proyekto didtong dapita. Nasurpresa ang mga residente gumikan kay igo-igo raman unta ang gikusgon sa uwan nga mibundak dinhi sa Mandaue kagahapon. Wa damha nga ang kusog nga bunok sa uwan nga nakapasuyla sa sapa gikan diay sa bukid. Diha dapit sa amoa kay lupa man taga diri gid sa amoa. Taga diri gyud nya pagka nadugay-dugay na to mga alas 2 man siguro to. Hapon-hapon na siya nahubas-hubas ang to nga. Nahubas na gid siya pero paggawas lapo kaayo. Kining mga kalalakinan o kabatanunan naabtan sab namo kaganiha nga nanghipos sa naanod nga balas sa ilang lugar. Dili kuno nila kini ibaligya apan gamiton pang abono. Nabaan man ang mga nga to then labing lapok na ni sa balay ba. Then amo ning abono sa mga. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.